Midangup na sa CSWD Lapu-Lapu City ang inahan nga nagpost sa social media kabahin sa nahitabong initiation sa grupo sa mga batanong babay. Din usah ang iyang anak sa mga unang midapat ngadto sa laing minor de edad. Matud ni Buenafe Remo Caldo, Social Welfare Officer 3, nakadawat sila og kasayuran nga ang 13 anyos nga dalagita ato ang midangup sa mga apuhan habig sa iyang amahan. Gidasig nila ang inahan nga ipada ang dalagita sa CSWD aron ila kining mahinabi ug masuta ang dynamics karon sa ilang pamilya ug kun unsa ang problema sa bata. Kini aron usab masubay ang identity sa ubang mga minor de edad nga anaa sa video ug makuhaan og habig ang ilang mga ginikanan niini ilabi na ni adtong mga minor de edad nga gidapatan. Ay basin pod nainaan ang bata kay naay mga kakulangon po diha sulod sa pamilya. So kung makita nga ang nakita na to is naagyud sa bata, no? Ang dako nga risko ayan na dito mo recommend for another na pod nga kanang plan.